Nagkaon kami bang-bangsog. Ini mga bang-bang sa mga tausog, panganan, baulo, iban pitis, ang sarap. Pagkupos ang sarap sin kuan niya on na. Ano baon in panganan niya on. Makwanda ko man siya makandom. Pagkuposin in baulo maiklog. Ang sarap sin pitis malukoy na ako lukoy ko abroad be. Waya ko nakaon ang pako ni nakaon beaon. Dera sa ini kuan. Ina dito akuan atenggi. Pos kesa utan ko pa video. Mangmanaon be ay ka pag-update. Kate na ka mo be. Busy sa Jenny, di pag-vlog na sana mag-video. Sabi ni mangman be. Disab ka pasaran